Kita mo ani? Kani akong gigunitan. Unsa man ni? Kasi nagtuo mo Red Horse ni. What? Mantika ni. Ha? Oh. Kinsay mo sukol dia? Ha? Pusta anay ta? Bahalag tubaay lang. Kita ra ko inom gihapon sa kuan. Tuba. Bahalag magligid-ligid ta sa kahubog. Basta kay tubaay lang. Wala lay kwartahay kay wa man ti kwarta. No? Sige. Builuhan na to ni himog content kay wala na. Murag di nakakaya siguro ng cellphone na. Kagubao naman. Sige na mag lingo-lingo. Kaway ayo gyud sa cellphone oy. Loya kaag. Murag dili gid siguro mahuman ni atong misyon na ni. Dili siguro makakaya. Sige lang. Basin di ay magawa ng paraan. Basin ay basta. Hindi makaya, di. Wala. Pahuway. Oh my God! Ana ra ka sayon. Saan man nato na og di na gid kakaya ang cellphone. Di. Wala na. Pahuway kita ni. Okay ra eh. Dawat-dawat lang uta. Unsay unsay wa di. Wala. Wa gyud. Pero magpa-support gyapon ko sa inyo ha. Ha? Saman, nilalaay ta? Dili. Kisa may musukol dia. Unya na. Yummy kaya ito. O Red Horse pa to. Perting yummy ha? Di ba? Gago! Sa man nga, mantika man. Yummy siguro gyapon pero makaigit ta siguro ani og hotdog na to ni. Gago! Kaya ka ni hotdog? Ha? Kaya ka ni? Murag di makaya ba kaigit kita ani. Paita. Paita gining artista ta oy. Buhaton gyud nato taman sa atong mahimo. Oh no. No? Artista lagi, artistang hilaw. Oh no. Sudah na to. Sukol mo. Alangan man ako ray inom-inom ani. Meaning patas. Ha? Oh. Palo ha, palo. Bahalag kagubaon ng cellphone. Palo lang yapon. Luya oy. Let's go. Kalami. Oh no. Murag di makaya ni. Kaigit kita ni hurot ni. Yummy. Ang sarap-sarap.